Ani usa ka lalaki ang gipadakop sa gituhuan niyang uyab human siya pasanginli nga nang molestya sa biktima. Nahitabo pa matod kini sulod sa barko diin sila nagkaila. Anang report ni Alan Domingo. Sangko sa langit ang pagmahay sa 39 anyos nga lalaki nga si Jack. Nagpaanod siya sa iyahang pagbati ato sa usa ka gabi nga gugma. Kay inay kalipay kasakit sa sulod sa bilangguan ang iyang natagamtaman. Gipadakop siya sa iyang gituhuan nga hinigugma nga si Rose kinsa gikasakay raniya sa barko gikan sa Mindanao. Uyab naman may barko sir kay katumang ko na mo dito sa taas. Ako mo siyang gipakaon sir. Nahibong na lang si Jack nga pagkanaog niya sa barko. Gipadakop siya sa mga otoridad. Kini tungod sa pasangil nga gimulistiya niya ang babae apan hugot niya kining gipanghimakak apan do na hinuon siya gikumpisal. Doon na ginahitabo ninyo? Wala po noon sir. Asar man kutob? Badi ara po sir ba? At anak-anak po sir. Wala ni mo gikuha niya ang kinataw? O man ako kana sir. Sakto bukod-bukod mo sa mo? O anak sir. Ang lalaki adunay pamilya sa Mindanao ug mibiya siya kay manarbaho unta dinhi Sugbo aron adunay ikasuporta sa iyang pamilya. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.